Natuman na ang damgo dili lang sa mga tagalungsod sa Karkar. Apil na usab ang mga mobiyahe sa Barangay Valencia, paingon sa silingang lungsod sa Aluginsan ug San Fernando. Giinagurahan o gisubhan ang kapin 122.6 milyones pesos nga kantidad sa mga pagpasimento sa kadalanan didto. Human sa pang-apod-apod sa mga opisyales sa Kapitolyo, pinanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia sa mga lain-laing serbisyo alang sa Primero Distrito ni adtong Marso 23. Una niini mao ang inaugurasyon sa Phase 2 sa karong sementado na nga Valencia-Buena Vista Road Section. Gigastuan og 14.25 milyones pesos ang pagpasimento sa city-city kilometros nga dalan ug magsumpay kini sa Karkar padulong sa dalan sa Zaragoza sa lungsod sa Aluginsan. Gawas sa Hanoy na unya ang pagbiyahe, dako kini og ikatabang sa paghatod sa mga produkto sa mga taga-bukirang barangay sa Karkar, padung sa sentro ug sa dakbayan sa Sugbo. Mao na siya ay problema gyud sa dugay na kayang gidamgo na mga Balenciahanon, labi na gyud sa Buena Vista. Ang problema gyud sa kadalanan diri sa among barangay, labi na gyud sa mga sitio, kay maglisod man gyud ang pagbiyahe sa ilang mga produkto gikan sa bukid kanhi sa patag. Kasagaran ang mga produkto, mga utanon gyud, mga prutas, mga kasagaran, labi na mga butong ato itumod sa karbon, mao na nga mao na gikinahanglan gyud kayo ang maayo nga kalsada. Kini nga dana padung adto sa Buena Vista, lahos ni nga adto sa San Fernando. Unya diri sa Danao Ono, lahos ni adto sa Zaragoza ngadto sa Aluginsan ngadto sa Toledo pinamungahan. Samtang sa 38 ka tuig nga pagpuyo ni Ramona Alison sa sitio Awayan, karon pa lang siya makasinati sa Hanoy ug simentado nga dalan human gi-groundbreak ang 6.4 kilometros nga Awayan-Valencia Road Section. Nasimento ni siya pero gisapawan og espalto ba niya, guba lang gyapon. Ang kapin 108.4 milyones pesos nga budget niini gikan sa Department of Interior and Local Government ubos sa ilang conditional matching grant to provinces. Sa iyang pamulong, gipasabot ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang kahimtang sa dalan sa Zaragoza sa Aluginsan ug sa Valencia sa Karkar. Matud niya ang Aluginsan nga bahin sa maong dalan, iyang napaayo kaniadtong kongresista pa siya. Apan ang sa Karkar nga bahin sa dalan, dili na ubos sa jurisdiction ni kanhi kongresista Samsam Gulyas, kay provincial road na kini ubos sa Kapitolyo. Hinungdan nga karong nahibalik na siya sa Kapitolyo, iya na kining ipaayo. Mga tana mo, nganong gisemento man to nako nga congresswoman ko, wa man masemento din he. In fairness, sa atong congressman sa una, si Congressman Samsam, kuyog ba mi dito sa Kongreso, dili manggod ni national road. Provincial road ni usa, responsibilidad gyud ni sa probinsya, dili sa congressman. Mao na nga kini gyud ang atong gipili nga road section. Kay importante kaayo ni, dugay na kainin ninyong gihandom ug musumpay na ni sa uban po nato nga gipaniminto dito sa Kalidngan, dito sa Buena Vista o Buena Vista, Valencia. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.